kaya nagkaganyan ang ating kapaligiran. Nagbuntag sa tanan karon gipaygayon ang ato ang pakigbisog para sa kinayahan ug sa tawhanong katungod. Ang mga sapi sa maong pagpaygayon ining maong kalihukan, pagpakita lamang nga kita kinahanglang magpakabana sa atong kinayahan ug usab ang pagbarog para panalipdan ang tawhanong katungod. Ang kini nga kalihukan gipakita lamang aron na mahunong na ang paggamit sa mga pamaagi nga makadaot sa kinaiyahan. Atong gipakigbisugan, apil kita panginahanglan ug tawag sa panahon. Okay, so mo ang mensahe ni Atty. Manny Salibay, ang human rights advocate ug kining maong Global Day of Action karong adlaw alang sa pagprotektar sa atong kinaiyahan o paghatag og justisya usab ngadto sa atong katawhan aron ang atoang kalibutan mo balik sa normal nga klima. Brajon, atong awagon pod ang tumakatawhan nga mo-participate nining maong kalihukan, singani nga kalihukan sa mga ginagmay sa dinagko o ginagmay nga pamaagi para maprotektahan ang atong kinaiyahan. Kung atong nakita nga grabe na ang epekto sa climate change o pag-usab sa panahon tungod lagi sa pagpasagad sa mga katawhan. Kung atong inunduman nga ang dili lamang kita dito sa Pilipinas ang napektuhan, kundi ang tibuok kalibutan gyud napektuhan ining mga climate change. Kung mag-ulan, grabe ang baha. Kung magbagyo, grabe nga kusog na kayo nga mga super typhoons na nga masinati. Dili lamang din sa Pilipinas kundi sa tubong kalibutan ang nakasinati nining maong kahimtang karon. Ug giyawag nato ang tanan nga muduyo gayod nga maprotektahan ang kinaiyahan pinaagi sa pagtanom usab kung dunay mga proyekto ang gobyerno alayon gyud kini sa climate change ug climate adaptation. Kung dunay mga proyekto nga ipaygayon sama prangit sa ato ang pagpanawagan karon nga mahunong na ang pagtukod pa og mga coal power plants. Una man gani mao na igo na. Ang atong himuon mao ang pagpadayon nga mamugna ang mga proyekto sa pagpaunlad sa elektrisidad pinaagi sa ato ang mga busay. Atong naman tayo mga busay din sa Dakbayan Siligan, i-develop ka into a power generation sites din sa Dakbayan Siligan ug usab maka-benefit pa ni ang uban nga mga lugar. Ug atong gidasig ang tanan nga mga nasa power sector nga mo padayon sa pag-support sa mga power generation plants nga nagprotekta sa kinaiyahan. Ayon ang atong mga coal ug uban pa nga mga makadaot sa kinaiyahan nga mga pamagi o ato nang ipahunong. Ug kung na magani nag-exist karon, mao na ang kuan, mao na. Atong panawagan is dili na mapadayon kundi ang itong mga busay, itong mga waterfalls himuon tong power generation sites aron madugang ang paghatag og power kung sab ang pagpaubos sa kuryente sa mga konsumante. Finally, Atty. Manny Salibay, you're aiming kung panalitan ikaw makalingkod isip sa congressman sa Kongreso, daghan ng mga mga balaod nga wala gyud ma-implementar. So daghang balaod nga para sa pagprotektar sa ato ang kinaiyahan o kinahanglan ang renewable energy mo patigbago aron maminus-minusan ang carbon emission. So kung nana ka sa Kongreso, unsa may imong buhaton ining mga balaura? Ang atong gitan-aw mo ang pag-amend o pag-repeal sa IPERA law nga naghatag og kuan ba kaning kusog bitang para ning mga power plants nga mo pa-develop sila. Ato lang kunon nga stop na. Kuno na magani mga busay kay mga kung kuan la kung gitan-aw kuno na mga busay sa mga areas nga magamit para sa power generation sa mga waterfalls.
mo na gamiton para dili ta magkakuan ba makadugang sa kahimtang karon nga naguba ang kinaiyahan. Mao man ang tawag sa simbahan o tawag sa panahon o tawag sa pagkatawhan. Mato ang mga pamahayag no, ni Atty. Salibay ang mapapilit ka kongresista o iyan ang isa sa mga agenda kung siya mapilit ka congressman ang balaod sa IPERA o mga balaod sa environment i-review o i-aminda kung di kinahanglan aron ma-reduce ang carbon emission o ang mga renewable energy sama diri sa Dakbayan Siligan daghan tawag mga busay. So, labi na sa atong Agus plant o sa Pulangi plant nga hydropower. So, niya karon ang ato ang coordinator sa ato ang kalihukan sa Philippine Movement for Climate Justice, si Brad Pito o Brad, sa may panawagan na to sa atong mga kaitunan sa mapadayonon nga kalihukan ng pagprotektar sa itong kinayaan. Well, ang Philippine Movement for Climate Justice uban sa Iligan Danao Movement for Climate Justice, of course nanawagan no in relation sa tibok kalibutan nga kining gitawag og Global Day of Action na diin kita nag-participate tungod lagi kay karong atong pitsa 11 of up to 22 this month nagmeeting ang mga leaders nato no kanang gitawag og Conference of Party sa United Nations. Ika-29 na nga meeting nila. Last year, aduna sila yung mga commitment. Kalabot nga ba, mubayad sila sa mga damage dito sa mga pobreng nasod nga tungod aning kalamidad, tungod kay ilan ang girecognisar nga ang kahimtang sa ato ang pag-change sa klima nato o kining climate crisis nato sa pagkaron tungod ni sa ilahang mga planta o ilang mga negosyo nga nagbuga og grabe nga mga aso sa ato ang atmosphere. Tungod ni ana, na sila yung mga commitment. Pero mao lagi, kini mga commitment lang, storya pa lang. Mao ni nga kini ika-29 nga meeting ang atong mga negotiator dito sa Brussels nga nag-post forward nga dapat i-implementar na nila ng ilahang mga commitment. Kaya usually, ang atong government pag mo post forward, mangutang naman po ni siya para sa rehabilitation nato. Dapat dili utang, dapat sila mobayad sa ilahang mga damage dinhi sa Pilipinas. So mao na ang ato ang ginakuan karon nga kuan ato post forward nga dapat i-implement nila. Tungod kay usahay manggod commit sila nga sige dinhi sa amo ang nasod daily nami magtukod og mga dirty energy. Pero nagbutang sila investment dinhi sa atoa. Wala sila nagtukod diri sa atoa gitukod. So mo na isa sa mga palikoy-likoy nila nga ato pong ginahangyo ang ato ang Philippine government labi na sa mga local government kining nga mga existing kun dili pa na nato ma-phase out kay unta ang commitment nila i-gradually phase out ug dapat 2030 kuha na full renewable energy na. I don't think so kung makaya na. Pero kung dili pa nato matanggal dapat dili na dugangan. Muna nga ito ang climate emergency, dili na nato dugangan. Kundi mas mag-focus ang investment sa atong government o sa mga private sector towards the development o i-enhance ang mga existing renewable energy. Og makalaom ang grupo nga kung si Atty. Manny Salibay may mapili nga kongresista sa Dakbayan Siligan, sa Lone District of Iligan, mao kana ang atong pakigbisugan o lantugian dito sa wanang kongreso. Salamat. Sige, salamat kayo sa tanan nga mga nag-appeal nining Global Day of Action dinhi sa Iligan, kauban sa Philippine Movement for Climate Justice o Iligan Danao Movement for Climate Justice. Hanggang sa mawala ang